ánimo, angguma ko Diyos, kini alam lang kami. International broadcasting around the world. 88.8 in Kadito. The best music, the best quality broadcast, the best in entertainment, and the best DJ. Ang inyong mapapakinggan. 88.8 in Kadito. Mas pinalamak, mas pinalakas, mas pakikinggan sa buong Pilipinas. By land and on air. Balita ng balita, impormasyon, opinion, inspirasyon para sa bawat Pilipino. Ito ang totoong tunog ng serbisyo publiko. You are listening 88.8. Kini ang Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM, Radyo Pagbabago, andam mualagat kaninyo.
Ligon nga akong kasandigan. Nanaylain panangoy ko. Di ang presensya mo presensya mo, Jesus, sa mga butang ni kalibutan. Kaya'ng mga butang lumalabay naman. Apa ng presensya mo, way katapusan. Presensya mo, Jesus, sa mga butang ni kalibutan. Kaya'ng mga butang lumalabay naman. Apa ng presensya mo, may katapusan. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand from the moment that I wake. Mayong buntag, mga minahal kong kaigsoonan. Good morning to all of us. Good morning sa mga nagaminaw kanato sa radio, sa atong istasyonan, sa kahanginan. Mayong buntag. Mayong buntag usab sa mga nagasunod kanato sa FB live streaming worldwide. Mabati ta maigsoonin sa Kagwait, sa 11 ka mga barangay, og sa kasigbit ng mga kalungsura mo, sa mabati kita mga ikson. Sama sa Marihatag, San Agustin, Bayabas, Tago, o bisan pa sa mga kabukiran. Diya sa kilometro 7, 8, 9, diya sa kabukiran. Hangto sa Diyos. Mabati usap kita mga ikson. Diya sa mga kadagatan, mayong buntag mga ikson, mabati usap kita diya sa Puro. Diya sa mga kabaybayunan, good morning kanatong tanan. Morning na, morning na, morning na, morning na, morning na. Balik ko maigsoon, mayong morning sa tanan ng mga nagsunod ka to sa kahanginan o sa FB live streaming. Welcome to our show. Theology Today. Isang mapagpalang umaga mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya, mga kaibigan at mga kapitbahay. Again, welcome to our show, Theology Today. This program mga igsoon is brought to you by Dr. Ray Ruiras Pipino Evangelistic Healing Ministry International, in cooperation with Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM Radyo Pagbabago, andam mo alagad kaninyo. Available kini ang programa maigsoon Lunes hangtod sa Biyernes alas 5 hangtod sa alas 6 sa buntag Philippine Standard Time. Og sa makausap pa maigsoon, I am your host, your Bible professor and teacher, Pastor Dr. Ray Ruiras Pipino. Kini atong programa maigsoon, ato kini gituyo paghimo sa tumong og purpose
O, tuhin mo og katuyuan. Maori ay. Ha, maori istorya ha. Tumong og katuyuan to introduce the Lord Jesus Christ to every human being on earth. As much as possible, we would like to introduce the Lord Jesus as the only hope for our forgiveness of our sin and for the salvation of our soul. Atong tumong mga eksyon nga atong ipailala si Kristo sa tibuok kalibutan nga nag-inusarang paglaom sa kapasaluanan sa atong masala o kaluwasan sa atong mga kalaga. As we all know mga eksyon, nasahid kita nga ang tao nalaglagikan sa pagpakasala. Gikan sa atong unang ginikanan nga si Adan o si Eva. Nalaglag sila mga eksyon sa pagbuhat sa supak sa kabubuton sa Dios, hinungdan nga gikan sa usa ka tao by one person in the person of Adam o sa asawa nga si Eva. Ang sala misulod sa kalibutan o kutob sa tao ang ipanganak ng kalibutana o sa igaanak pa nga mga batang gagmay. Kana mga eksyon, kitang tanan, nakapanunod na nanggitawag salang panulundon. It is not by choice that we are sinners. It is by birth that we are sinners. And the Bible says that the wages of sin is death. Ang bayas sila mo ang kamatayon, o ang kamatayon maglilangan tumaigsuhat o sa ikalaglagan sa tumakalagan sa impyerno o sa katapusang hupakukom nga to sa linaw nga kalayog at supre nga mo ikaduhang kamatayon. So the Bible is very clear to us. It does not mince words. It speaks the truth and nothing but the truth. It's up to us if you appreciate the Word of God or accept the Word of God and follow the Word of God. We all know, mga eksyon, that there is always a consequence of every action that we do. If we fail to follow the Lord, if we fail to accept Jesus Christ into our heart as Lord and Savior, ang chance, mga eksyon, wa tayo patulungan sa atong makalag, kundi nga ito sa karaglagan sa kalayog impyerno. Sa mga maigsoon na kini nga programa, gituyo na ito para ang tao masakmit. Masakmit gikan sa posibilidad nga kanamatawhan na madalangan to sa kalaglagan. The very purpose of this program is to snatch people out from going to hell. Whether you believe in her or not, it doesn't really matter anymore. The fact that you are a sinner and sin must be paid by death, that is all enough to remind us that there is someone who died for us. Doon na ipamatay para kanato alang sa atong kaluwasan. That's why mga eksyon, human ang tao makasala, God finds a way. Nangita ang ginoong device, nangita siyang paagi para ang tao mabalik kanto sa iyong presensya. Una mga eksyon, nag-offer siya og ganang karniro. Maghimo og sacrificial offering sa mga karniro. Magkuha og karnero nga walay buling og mansa, walay depikto og way daot, way sakit. Unya patyon ang mga karnero, paagason ang dugo. Unya sunugon diha sa altar para ang aso. The smoke of the burnt offering will go up to God. And the Bible says that every time God smells the smoke of the blood, God smiles and forgives our sin. Mao na itong maigsoon nga atonement. Giatone ang atong mga sala. That's why mga minahal, on the cross, kaya katong sa Old Testament maigsoon nga mapag-offer sa mga karnero o sa raman to kadagway sa paghimuon ni Kristo diha sa cross one day. So mao itong maigsoon dito sa cross, Jesus offered His life and shed His blood for the redemption of humankind. That's why mga igsoon, makita ni Jesus o si Juan Bautista si Jesus. Unsa ingon ni Juan Bautista? Look and behold the Lamb of God that takes away the sin of the world. Tanawa ang kordero sa Diyos na nagwagtang sa sala sa kalibutan. So Jesus is the Lamb of God. There's no other Lamb of God. We can't offer any more sacrifices today. Di anta kailangan mag-offer ba mga sacrifices karon para sa atong kapasiluan sa atong masala. All we have to do is to accept the Lamb of God in our hearts by faith as Lord and Savior. Because we are saved by grace through faith, not of ourselves, lest
anyone should boast. Mauna mga Ikson, ang reason why we have this program. We want you to be saved. We want you to find salvation in Christ. We want you find, gusto ko mga kabaton, gusto namo mga Ikson, mga kabaton mo, o kaluwasan ng Kristo. Apan di lang kaluwasan, kundi kinabuhi sab ng badagayaon diha sa Ginoo. Wala kita mag-promote o relihiyon ni mga Ikson, as we all know. Neither we promote denomination. Wasa ta mag-promote o denomination, bagong denomination. Instead, mga Ikson, nag-promote kita o person. We are promoting a person and his name is Jesus Christ. Siya lang atong ipromote kanin mga Ikson o iyang pulong maong Biblia. Ang pulong theology mga Ikson, mabuti pa sabot niya na maong ha? Pagtuon mahitungod sa Dios. Study of God ang theology. So karong adlaw mga Ikson, atong padayon ang pagtuon ang mapagtunan sa Ginoo. Atutunan ang Dios, pinagi sa pulong sa Dios. Ang maong Biblia, pinaagi usab niya kang Kristo nga iyong anak. Kay si Kristo man mga Ikson, ang imahe, siya ang dagway sa dili makita nga Dios. So if you want to know God, you have to know Christ. And if you want to know Christ, you have to know the Bible. Mao ka namang minahal ang lohiko sa atong pagtuon karong adlaw. Ang atong textbook mga Ikson, maong Biblia, o ang atong gibasihan sa atong doktrina o mga pagtunan, maurugin ang pulong sa Dios. Mayong buntag mga Ikson, kang kapatid na Ikson, Rebecca Abaka. Matubaya, good morning, Dukre, og sa tanan. Yes, good morning sa tanan na minaw. Greetings, gikan sa atong Ikson, nga si Rebecca Abaka. Diha sa Albicia. Good morning, kapatid. Ay kalimot Ikson, August 13, ang atong inauguration, ha? Alas 9 bita sa buntag magsugod, din sa atong, ano sa atong radio, sa atong Bible Study and Prayer Center, dire sa Uidad. So please come, Ikson, Rebecca. And pag-abot sa lunch, if you can bring something for the lunch, mas mayo, pero it doesn't matter kung wala kayong dala. We have pack lunch nga atong ready para sa mutambong sa panimbahon. Kaya kini usaman kay inauguration sa atong Bible Study and Prayer Center. So I expect mga Ikson nga atong usahan kini usa ka celebration nga magkausa kita. So mao kana mga minahal, right? Good morning, balikon ko nga ang kapatid na Rebecca Abaka. Og bisan pa sa tanan ng mga nagasunod sa atong programa mga rubuntaga. Good morning usab sa mga Patiño family. Chairman Jerry Patiño, og sayang minahan nga asawa nga si Abet Patiño. Akong classmate. Bisan pa maigsoon nga usab kang ngadto kang Chairman Bibit Bautista. Apit na ko makalimot. good morning there sa UCCP nga simbahan. Og sa Arsasan man og sa unidad. Og sa atong mga pastora diha, mga pasturas. Si Pastor Rian Andit og si Pastor Aryan Paluma nga nag-birthday mga Ikson. Happy birthday Pastora Aryan. Good morning sa mga Ikson sa atong pastora diha sa Assemblies of God gana sa Tubo-Tubo. Bisan pa sa mga kapasturan, sa tanan ng mga lingkod ng Diyos, sa tanan ng mga kaigsuunan nga nagatuo sa Ginoo, nagadawat ng Kristo, sa tanan ng mga alagad sa Ginoo. If you believe that you are a child of God and you are serving the Lord, then you are part of this greeting. Good morning mga minahal. Good morning sa atong mga kaigsuunan, ha? Good morning usab mga igsuon sa atong mga igsuon diha sa FMC Tandag, no? Labi na kang chairman Lloyd J. Bagdol. Og sa tibok niyang pamilya, mayong buntag kanib diha press. Natusab sa mga Malibiran family, mayong buntag sa Tandag. Kang Doc Ismael Malibiran o kang Sister Beng Malibiran o sa ilang duha kang mga beautiful mga anak. How handsome they are beautiful. Nato sab kang Pastora Alit. Kang Pastora Alit Inson Padillo, mayong morning. Sa ilan duha ka mga gwapo nga mga bata, nga mga talented kayo. Nabi sab kang Aldrin mga Ikson, yung pinahal nga bana, mayong morning. Morning na mga minahal kong kaigsunan. Kung na mo yung mga prayer request, kung na mo yung mga pangutana mga Ikson, kung na mo yung mga pasalamat sa Ginoo, dano may mga kadaugan sa Ginoo,
you can send in your pwede mo maigsoon, mag-comment niya sa atong live section, sa atong live chat, sa atong Facebook. O pwede sa mong text na ako maigsoon. In kaso wala mo sa Facebook, anyat na namin mga cellphone, niya gusto mo mong text, ang atong numero maigsoon niya po yung textan is 0917-813-6464. Samantalang sa atong smart is 0908-896-9928. Balik ko na maigsoon, paspas ka ito na. 0908-896-9928. O 0917-813-6464. Atong pasalamatan, Mike Son, ang atong mga kaigsunan nga nagasuporta sa atong radio ministry, labi na sa katong mga misanong sa atong panawagan sa usaka fundraising para sa atong mga bangko, mga igsoon, no? So atong pasalamatan, mga minahal, kining mga kaigsunan nato nga naga-pledge og naga-donate. Pag sinabing pledge, wala pa buhat ang mga igsunan sa ilang kwarta nga ilang gi-pledge, nag-pledge pa lang. Katong nag-donate, nakadawat, nagihatag, nagyod ang ilang donation, mga igsunan. So atong pasalamatan, mga igsunan, kining mga igsunan nato nga nag-donate og naga-pledge para sa atong mga bangko nga atong gamiton sa atong Bible Study and Prayer Center. Mga igsunan, atong deadline is, kailan ba itong deadline natin? Awali deadline ni Maigson, basta muhatag lang mo, walang problema. Kasi ang importante, Maigson, nga we can buy the chairs. 55 ng mga bangko, Maigson, na ito kinahanglan. O right now, Maigson, doon na tayo 42 ka mga pledges o donated ng mga bangko. For example, si Ma'am Angie Tidalgo gahapon, mga minahal, dire siya sa atong radio station, naghatod siya og 1,000 pesos sa pledge ng kapatid na Sister Rosinda Tata Tidalgo Sibunga. O, nag-pledge pa mga igsoon si kapatid ng tata o iyang ipadala kinipinay kang Sister Angie. Pag humana mong istorya ni Sister Angie, mingin po siya, Pastor, mag-pledge po ko kung maabot ang panalangin hindi kan sa akong anak. Kasi may point mga igsoon. So, ang atong nain nag-pledge na po ng igsoon. Lying pledge ni kapatid ng Angie, doon po ka bang kung ihapon mga igsoon. So, salamat kapatid na Angie Tidalgo, Sibo Apatin nyo. Salamat kayo sa imong pledge nga duha ka bangko. O salamat sab sa donation ni kapatid na Sister Rosinda Tidalgo Sibunga duha ka bangko. Si Livy Saisulaya nag-pledge po og tulo ka bangko, mga igsoon. Thank you so much for that. O sa kayo doon, anonymous donor, mga igsoon, nag-donate po doon sa bangko. Samantalang si Malo o si James Elliot, mga igsoon, ako mga pag-umangko ni, nag-pledge sila, o niya nag-hatag na po, nag-donate na. Og duha ka bangko, mga igsoon, worth 1,000. Si Captain Joey og si Ma'am Alin Leopoldo, naga-pledge po sila, mga igsoon, og duha ka bangko. Salamat kayo, mga igsoon. Si Reverend Mel and May Analogon sa Cebu, naga-donate, mga igsoon, og usa ka bangko. Si Colonel and Mrs. Henry Lopez, mga igsoon, no? Salamat kanimo, Colonel and Henry Lopez. Nag-donate sila, mga igsoon, ang pamilya sa ni Reverend and ni Colonel Henry Lopez, na donate og unom ka mga bangko, mga igsoon. Okay, salamat sa gino ni Ana. Samantalang si Anonymous Donor, nag-donate na po doon sa bangko, mga igsoon. O si Grace Villamore, nag-donate po doon sa bangko. Si Sister Mercy, nga naa sa Singapore. O yung anak nga si Diljed, nga naa sa Kagwait, naa sa Cantidal Bank, nagtrabaho. Nag-donate po sila, igsoon, o 13 ka bangko. 13 ka mga bangko. Bayo-bay yun, mga igsoon. Si igsoon na Mercy mo ay top notcher. Salamat kayo kanin mo, igsoon, Mercy. Nga to sab kang anonymous donor, nag-donate po siya, mga igsoon, sa bangko. Samantalang si Sister Abeth Malibiran sa Tandag City FMC, nag-donate po doon sa bangko. Si anonymous donor, nag-donate po doon sa bangko. Samantalang si Mother Nickel Dano o Sister Cecil Diente, nag-donate po siya sa bangko. Samantalang si Reverend Melke and Sister Lerma Argillas, naga-pledge po sila, mga igsoon, og duha ka bangko. Og samantalang si Brother Joy og Sister Velma at Tidalgo, mga igsoon, nag-donate po og usa ka bangko. Samantalang si kapatid na Liz Dabon sa Cavite, atong kuwanin, mga igsoon, atong money na maugidi at pinakauna na nag-donate, money ang seed. Mga siya nagtanong og seed, mga igsoon, si kapatid na Liz Dabon, nag-donate siya og usa ka bangko worth 500 pesos. So kanin yung tanan ng mga nagahatag sa buloton sa Ginoo, daghang salamat kayo. Kamo nagapledges, nagapledge, nagambo ko sa Dios nga tagbuon sa Ginoo inyong mga pledge para ma-fulfill ninyo inyong saad diha sa Ginoo. Wala mo saad na ko igsoon, nagsaad mo sa Ginoo. So thank you again and God bless you.
I pray to God that God will multiply your blessings and abundance, and God will cause more abundance in your life, as well as in your finances, as well as in your daily daily undertakings. Excuse me. So mga igsoon, alam na itong buot mo pledge pa o additional na mga bangko, kaya kulang pa mga bangko ato mga igsoon. For those who would like to make a pledge, pwede ka mo mga igsoon mo padala sa atong mga platform, sama sa Palawan, sa ML, o sa uban pang mga pera padala, pwede na ipadala ang inyong mga pledges mga igsoon. Pwede po mga igsoon sa GCash. Ang atong GCash number is 0908-896-9928. Balikon ko mga igsoon, 0908-896-9928. Pwede po sa Metrobank mga igsoon nyo ipadala ang inyong deposits sa inyong mga pledges o sa inyong mga donation, sa inyong mga tithes, sa inyong mga offerings, sa inyong mga love gift. Ang atong Metrobank account mga igsoon is 007-454-00-2217. Samantala mga igsoon, atong BPI account number is 563-603-0467. So mga ka na mga minahal ang atong mga platform in which you can send your donations and love gift and tithes and offerings. Salamat mga igsoon sa inyong pagsunod ko na ito. I ask you to please send like and share our program. Atong programa sa FB Live, please like and share. Likewise, kung if you want to send also mga igsoon sa inyong tawag ini mga igsoon, pwede mo mga igsoon mo padala og star. Star mga igsoon, pwede. Sa atong programa. Ang atong mga libre mga basahon mga igsoon available na. Niyatay mga basahon ng mga librita mga igsoon. Ang title nini, Ang Pagdating ng Panginoon ay Malapit Na. This is courtesy of Gospel Tract and Bible Society sa Amerika. Libre kining gihatag nato mga igsoon, so libre po nato ipahatag kaninyo. So if you want to have this literature, you can have this mga igsoon for free. Walay bayad, please. Pangayo lang mga igsoon kanako, okay? Napalain mga igsoon. Kining The Way to God. Usap po din ka libre nga librito or librita mga igsoon. Kining librita mga minahal is courtesy of World Missionary Press. So if you would like to avail of this booklet, you can have mga igsoon. Libre nga po kini, ato'y pambayad, ato'y pahatag, walay bayad. Okay? Sa laing bahay mga igsoon, napailaing basahod na libre nga po mga minahal, kining Wisdom for Life. Alright? Pwede mga igsoon, mga ayaw mo na ini, libre nga po kini, courtesy kini mga igsoon sa Philippine Christian Bookstore. Kini mga igsoon. So, libre kini nga itong ipahatag. O gano'y nahatag sa pang TGP mga igsoon o free packet to testament. Catholic edition. Alright? Nangayaw pa tayo mga igsoon nini o wala pa maabot ang ilang reply sa atong gipadala ng email din sa .tgp. Alright. Ang atong mga libro mga igsoon available po sa maninang compilation of 27 inspiring messages sa maninang The Master Teacher available na mga igsoon o kining atong Lord Over All available na po mga igsoon kining atong mga basahon ng mga libro. You can avail of this book din sa atong studio o din sa atong buhatan mga igsoon. Alright? Ayaw mo kalimut mga igsoon sa atong inauguration August 13, alas 9 sa buntag, ang atong inauguration sa atong Bible Study and Prayer Center. We will have an inauguration at the time. Og maunong panahon na maigsoon nga mag-celebrate kita sa kaayos sa Ginoo sa atong kinabuhi. Alright? Nag-fluctuate ang sa ang atong kwa maigsoon, atong nag-fluctuate ang atong sounds. Okay, balik tayo mga minahal. So, I would like to remind you, my son, karong 20, karong pizza 13, atong inauguration kana. And I hope that you would attend, you would come around with us and join us in that beautiful moment of celebrating God's goodness in our lives. If you can bring something para sa atong inauguration, madala ang something para i-share sa pagkaon sa atong mga igsoonan, that is most welcome. Kung madala ka og prutas, sudaan,
whatever you can bring along with us, mga Ikson, para i-share na to sa uban ng mga bisita na to o mga gusto mo attend po. Naat sa tagyan ng mga Ikson ng food pack, kanang pack lunch, alan lang sa 100 ka mga tao. Ato nagyanda mga Ikson, no? Para sa katong mga mutambong. Pero kung if you want to bring something, para na yan ang atong inauguration sa atong Bible Study and Prayer Center, that is most welcome. Ang pasalamat po sa ginoon ni Ana. Alright? Also, mga Ikson, natay programa, mga Ikson, ay tawag o The Truth That Matters na atong gina-broadcast every day. Kada hapon, mga Ikson, natay broadcast nga The Truth That Matters kung ato ka nang gi-broadcast live sa FB. So, pwede sa mga Ikson, mo-watch ni Ana o kung panalit. Kung panalit, mga Ikson, gusto mo mutan ako sa mga show o kaya sa atong mga mutan ako sa atong mga program. I love you, Lord. Pwede mo, mga Ikson, mo tanaw sa atong timeline. Dahil sa atong profile, makita niyo, mga Ikson, atong mga program dito. Alright? So, karong oras sa mga Ikson, mo tanaw sa pagpamandong sa pulong sa Ginoo. Nagkawala-wala ako monitor, mga Ikson, mo nang giayon ako kadiyot. Alright, sa dili pa tayo mo sa atong pagpamandong sa pulong sa Ginoo, mga Ikson. Ano yung mga minahal ang atong theme song, Jesus by the Ages. Good morning, mga Ikson. Nga to kang kapatid na Vilma Tidalgo and family.
Jesus, sa habang panahon, by the ages. O, alang sa wala masayod, kining inyong nabating ang background mga igsoon, this one is entitled Goodness of God by the Bethel Choir. Goodness of God by Jen Johnson. Karoon lang mga igsoon, ato'y padayong pagtuon. Ang mga patuludan ng atong gisgutan mahitungod sa area sa stewardship or giving. Now, when we talk about stewardship, mga igsoon, we talk about giving, usually ang atong thinking, mga igsoon, is money. We talk about prosperity, ang atong na kwarta dahil diritso. Dili, mga igsoon, because when we talk about stewardship, we talk about giving, we talk about stewardship, this is a broad subject, broad kininga subject, o tanan, mga igsoon, cover na ini. So, paimin mo ang stewardship that is, includes triple T, talent, treasure, or time. When you talk about prosperity, you also talk about good health, peace of mind, happy family, walay sakit sa lawas, walay legal battles. That's about prosperity. Also, simply about financial breakthrough, financial blessings. These are part of prosperity. You talk about abundance. You also talk about spirituality. You talk about abundance in spiritual life, abundance in everything, in goodness, in kindness, in faith, in patience. Everything encompasses all about abundance. When Jesus was on earth, he said, excuse me, he said, I come that you might have life and have it more abundantly. John chapter 10, verse 10. May anhiya ko aron kamo maton og kinabuhi o kinabuhing madagayaon gayon. Now there are two kinds of life Jesus mentioned there. John chapter 10, verse 10. Duha ka klase ang kinabuhi ang i-mention diya. Number one, I come that you might have life. Unya mi siya, and life abundant. Pero gusto sa Ginoo mga patong tag kinabuhi. Unsa ba ni kinabuhi? Let's talk about first that one life. Kanang unang kinabuhi ang i-mention niya may gisuon diha sa John chapter 10. Excuse me. Sa John chapter 10, mga igsoon, ingon ng Ginoo, I come that you might have life. Or the thief comes to steal, to kill, and to destroy. But I come that you might have life and have it more abundantly. Pero meron nga life, yung i-mention niya, mga igsoon, is life eternal. Kitang tanan, mga igsoon, we have to understand that all of us are dead in sin. Kitang tanan, patay sa sala, mga igsoon. Christ came to give us life. Hatagan tag kinabuhi. Oh, that is kinabuhing walay katapusan. Life eternal. Life with God. So, balik ko magigsoon, in the eyes of God, we are all dead because of our sin. In the eyes of men, buhi ta kahit nag-interact man ta kanila. But that doesn't imply, magigsoon, that you are alive spiritually. In the Biblia, you are dead because of your transgression. So, pag-ano ni Jesus, ang iyang unang purpose, mga igsoon, is to quicken our spirit. Buhiyon ang atong kalag, buhiyon ang atong spirito, mga igsoon, kay patay man kini sumala sa Biblia. Human kini mabuhi, mga igsoon, ang Biblia, and I will also make that life abundant. So, mga igsoon, on that premise, di hata magsugod sa atong patulunan karong buntaga. We will talk about the abundance of God and how are we going to go through it, how are we going to achieve it, unsa ato pag-achieve na, it all begins with the transforming of our minds. Magsugod ka na sa pag-transform sa atong mga unahuna. Because remember, mga igsoon, our mind is the battleground of the enemy. Kining ato unahuna, mga igsoon, din na nagsugod ang gira sa kaaway din ka na to. Hatagan tayo mga pagduda, hatagan tayo mga pagduha-duha sa mga butang ayon sa Diyos na itundo ka na to. And because of that, the Word of God will never become effective sa atong pagtuo, sa atong Kristohanong kinabuhi, tungod kay we have doubts on the Word of God. So, karon pa nandaan, mga igsoon, I'm giving the warning to you that so long as we use the Bible, as we preach the Bible, as we use the Word of God, we read the Bible, we base our teaching on the Word of God,
You should not put doubt on it, but you have to accept it and receive it, because that is how God works. That is how God works in a way to bless your life. So karong adlaw mga igsoon, ato isigutan ka ng pangutana, how are we going to achieve abundant life? As I said again mga igsoon, it all begins with the renewing of our mind. Let us renew our mind. Let us change our perspective on prosperity and poverty. Daghay mga igsoon nagawali on prosperity with the purpose of them making money. Oh. Daghay nagatudlo niya na mga igsoon ng mga preachers. Ako nabatian na sa Amerika. Bihan namin sa Pilipinas na hinatudlo niya na. But yet mga igsoon, let us always understand that whatever we teach, as long as it is biblical, Bible-based, that is a fact and that is the truth. Now, as I said, atong usbon mga igsoon, atong usbon ang atong perspektiba sa atong panlantaw sa kinabuhi. Magana magsugod ka na sa atong unahuna. By the way, kapatid na Lisa Dabon, nagasunod sa atong programa karon mga igsoon, matulpan niya, good morning Pastor Doc Ray, og sa tanan nga naminaw og dagtan-aw sa imong programa. God bless, God is good all the time. Amen. God is good all the time, and all of the time, God is good. Hallelujah. Alright, mga igsoon, parayin ta. Ang kaaway sa Diyos, maong si Satanas. Ang purpose si Satanas, matod pa sa Ginoo, subalan sa atong ibasa, mga igsoon, matod pa sa Biblia, Satan or the enemy comes to steal, to kill, and to destroy. Ang trabaho ni Satanas, mga igsoon, sa kinabuhi sa tao, maurugid ang pagkawat. Kawato niya, mga igsoon. Kawato niya ang imong bahandi. Kawato niya ang imong anak. Kawato niya ang imong maayong panglawas. Kawato niya ang pulong sa Dios nga ihatag unta kanimo. Anya, gawas pa rin, mga igsoon, di lang siya mo kawat. Iya pang gubon ang imo mga pangarap, gubon niya ang imo mga pangandoy, he will kill your spirit and so, or rather your soul to hell. So, the work of the enemy is not always good. Not good for you, not good for me, not good for all of us. The work of the enemy is to kill, to destroy, and to steal. Think about that. Pero opposite to that is the work of Christ, which is the work of Christ to give us life and give us more abundantly. Now, Satan has lied to us because he's master of lies. Satan has lied to us for long time ago nga nagatudlo sa atong unahuna o sa atong galingon nga kitnay mga tao nga ipanganak ka pobre ra gyud o napoy mga tao nga ipanganak ka mga dato. Unya wala na kay mahimo na anak kay destiny na kana nimo. Mao ka na maigsoon ang kasagarang ato na batian. Gani maigsoon, masgi simba pa sa daghang mga magtutudlo sa Biblia o daghang mga simbahan ang pagkapobre. Blessed poverty, matod pa nila maigsoon. So, daghang mga nagatunyan ng ukira nga, ingan itong kahintang, lisod itong kinabuhi, walay makaon, basta nagalagad lang sa Ginoo. Now, there's nothing wrong with being poor, ha? I'm not saying anti-poor kita, my son. What I am saying here is that we are going to change our perspective. Kaya ang poverty ko, mga igsoon, di manguna siya makita sa kayamanan sa kwarta. Wala mo pasabot na nagkwarta, dato ka na. That's what it means. Wala mo pasabot nga daghan ng material nga posisyon, nagwag yuta, daghan nagwag balay, nakasakilan, dato ka na. Because poverty is mentality. Balikon ako, Maigson. Poverty is mentality. Likewise, prosperity is also mentality. It all begins with the mind. It all begins here. Kung ang imong pangunahuna, Maigson, dato ka, bisag wagi kwarta, then you feel dato. You act like dato. Like, you act like rich, like prosperous. So you are so positive about life. Kasi sa daghay mga dato, Maigson, daghay mga taong kwartahan, and yet they live a poor life.
oh, mga maharuhay mga igsoon, imong tanawon sa tawhanong panlantaw sa mata sa mga tao, sa mata nato mga minahal, sa yutanong tawhanong panmata. Makaayon ta kayong tawhana, asinsalo na good, we prosper. But I tell you honestly, daghan ko'y nakita ang mga tao ng mga financially able, mga tao ng financially equipped, ipanganak sa mga dato ang mga pamilya, and yet they live a poor life. Walay kalipay, walay kalinaw, puro lang frustration, puro negative ang nahuna. Makita ni mo na sa kinabuhi, sa isultihan, sa iminuhatan, how he performed his life. So, let us first and foremost understand that the battle between prosperity and poverty begins in the mind. Ako naglaro balik mga igsoon ha. Pwede ko ma-misinterpret ninyo mga igsoon. I'm not saying that if you have millions, prosperous ka na. No, that's what I'm saying. That is not what I am saying. Wag mo pasabot na tungod kay wakay kwarta sa imong busa, poor ka na. That's not what I'm saying. What I am saying here is the poverty and prosperity is a mentality. Nagsugod ka ng kalisod sa nahuna, nagsugod ka ng kadato sa nahuna. If you think rich, one day you will become rich. If you think poor, one day you will become poor. Remember, my son, what your mind can conceive, your body can achieve. Manipul to yun, my son, na tinood. Naikamaturan na ng statement. What your mind can conceive. Kung sa'yo mo manahuna, nimo. Kung sa'yo mo abot sa'yo manahuna, maimo ka nang ma-achieve sa'yo mo lawas. So kung makunahuna ka o kapubrihon, kung bisan pag dato ka ron, ugma mapubri ka. Kung maghunahuna po kagkadato, bisan pubri ka ron, ugma madato po ka. Because all, as I said, everything begins in the mind. Now, there is a process on that. And this is what I'm going to discuss with you in the next session sa atong pagtuon mga igsoon sa atong matagbuntag ng programa. Ha? Di hata magsugod mga minan. I'm just giving you the introduction mga igsoon. We are going to unravel the mystery of prosperity and poverty. The doctrine of prosperity and the doctrine of poverty. As I said a while ago, balik-balik ko na ako na mga igsoon, and I will not stop saying that na ang kadato begins in the mind, ang kapobre nag-begins in the mind. Kanang imong kahimtang karon is only a reflection of your mentality. I'll give you an example, mga igsoon. Kina-example na niya. Long time ago, tugay ng panahon, mga igsoon, nangandigid ko mga baton ko radio station. I've been praying to God about it. You know, sana makabatong radio station. Sana makabatong radio station. I've been thinking about that. Unya, nalimtan na lang ako to. Gibaon na lang ito sa kalimot. Pero at tabak, ubay may, naka-record na ito may sa likod sa nono na. Bidaga ng panahon, nga wana ko dumdum, hangtod nga one day, misood ko sa politika. I run for mayor rin sa among town. Unya, misood ko radio station og balik. Of course, yeah, way back in 1996 and 1997, nag-radio na ko maigsoon diha sa or 96 to 99 nagaradyo na ko diha mga igsoon sa Cebu, naga-broadcast na ko, naga-lingkod na ko og radio station, naga usa ka announcer, usa ka reporter, etc. Pero at the heart, at the back of my mind, in my heart, I really want to put up my own station wherein I can ako magbuot kung unsay butan na ko nga programa. Unya, isa po sa mga reason why I want a radio station, para adlaw-adlaw na ako mawali ang pulong sa Ginoo. So at the back of my mind, naanagin na mga igsoon sa kanoon na. So lalimtan na ako ito, but yun, I've been thinking about it. So one day, may abot ang election. Election day, medagan ko pagka-mayor sa among lawson din sa Sagwait, o sa atong lawson. Pagdagan ako mga igsoon, although ako kadaog, although sumala sa record, sumala sa survey, I am a heavy favorite. Pero nasa mo lang ito mga igsoon nga, ang eleksyon karon di na eleksyon, kundi seleksyon. You know what I'm saying is? Seleksyon. Kaysa dako og pintakasi, kaysa dako og kwarta, may muda og. Bama na eleksyon karon mga igsoon. Kung wag ay kwarta, ilal, dagan. May try gihapon ko mga igsoon. Pagdagan. So sa survey, number one, yun ko, bisag asa survey. Radio, media, sa, bisag asa, number one ko sa survey. Pero pagkabot sa rada, simple, nasa mo mga igsoon nga, ang kwarta, mapapil o dako kayo mga igsoon.
And because of that, I lost the election. But balik tayo sa radio. Ngayon pa naman, nag-radio na ako maigsoon. I've been broadcasting sa radio. And the passion started to burn again. Nagsugod na po pagkalayo ang akong kasing-kasing mahitungod sa radio, radio station. After the election, after I lost the election, I said to my heart, I want to start a radio station. And out of the blue, mga Ikson, you know, tanan-tana, nangabot, naayong donation diri, donation dito, and now we have this FM station sa Aguait, King's FM. Di lang ta nag-entertain sa mga tao, di lang ta nag-inform sa mga tao, but also we are also evangelizing the people, mga Ikson. And this station, kining FM station karon ng inyong paminawan, is a product of a mentality. It all begins here. It all begins in the mind that I have conceived. Nagsugod ka na maigsoon sa huna-huna ang akong ipanamkon. O ang akong ipanamkon na huna sa grasya sa Ginoo, gipanganak na gyud. Karong August 13, maigsoon, 1 year na ang atong King's FM. So mahinaot ko maigsoon that you will celebrate with us din sa atong radio station. Karong pizza 13, alas 9 sa buntag, hangtod sa alas 11 natin panimbahon mga Ikson. Mga minahal, so please, if you want to attend, attend mo mga minahal kay sa kinikadakong celebration sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. So balikon ko mga Ikson, mentality is the root of prosperity and poverty. That is the source wherein you will be able to become prosperous or you'll become poor. Ato ni para magpagtuon mga Ikson nga lesson. Balikan ko mga Ikson, we are now going through a study on bago ato study mga Ikson. Ni ato nagtuon ato libre gamit mga Ikson is financing the end time God's harvest God's way by author by John Avancini. Mao kini nga libro mga Ikson atong gamiton nga textbook. Guide nato sa atong pagtuon sugod karong adlaw. We will talk about poverty, prosperity, how to become prosperous, how to improve our life, how to make our lives more prosperous than the usual. We will study through this book. So I hope and pray mga Ikson, ubanan ko ninyo ning atong serye sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Remember on sa Ginoo mga Ikson, John chapter 10 verse 10. I come that you might have life and you might have it more abundantly. But Satan comes to steal, to kill, and to destroy. Opposite to what God brings, opposite to what Christ brings, Satan also brings destruction sa ating kinabuhi. So my son, stay with me in the next nato nga ma-broadcast. Wala tayo oras maminahal. Nahinaot ko nga sa ubus, sa umubo na ito ang pagpamandong, nakabaton ka mo o pagtulunan karong buntaga. Maing buntag mga Ikson nga ang Angeles Pepino, ako nga ako nang gagaw mga Ikson. Nga ito sab kang kapatid na Estrella Dinoso Rosasinha. Good morning kapatid, matod pa ni kapatid na Lisa Dabon. That's true, Pastor Ray. Ako sa una, bag-o pa ko na minyo, nangandoy good ko nga makabaton o motor. Pero gihatag sa Ginoo, mga dalaga, gihatag sa Ginoo, mga dalaga na ang ako mga anak. O, haleluya. Maabot ka na, Ikson. Believe me. Kaya, imo man naging pangandoy. Maabot ka na. Ang timetable, walang tamasayod. Only God knows. We have to be patient lang. Patient lang kita sa mga paabot sa tubag sa Ginoo. As I said, ang akong pinaka-example sa inyo, kining registration. O daghan pa akong ihatag sa inyo mga example in the course of time sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Alright? So, karong oras sa mga Ikson mo, atatang sa mga pag-ampo. Wala naman tayo oras, mag-aampo na kita. Katong buot mong dawat ni Kristo, ingon na ginoo luluwas sa kinabuhi. I would advise you to accept the Lord Jesus Christ into your heart as Lord and Savior. Pinaagig pag-ampo. Mag-aampo ako Ikson, imo siya pasulon sa imo kasing, dawato din mo siya, musabat ka sa mong pag-aampo. Okay? Every head bow, every eye closed, let us pray. Ginoong Isus, sabat Ikson, Ginoong Isus, gidawat ko ikaw sa mong kasing-kasing. Ingon niya akong ginoo mong luluwas, pinaagig pagtuo. Salamat sa gasa sa pagtuo, Diyos, na ako nagasalig ka rin mo ng urasa, o wala na ilain pa na akong maluluwas. Ikaw lamang, o wala na ilain pa. Ginoong Jesus, nining urasa, salamat sa imong kamatayon sa cross, salamat sa imong pagkabanhaw. Dalaygon ka sa walay katapusan, maghari ka Ginoo sa akong kinabuhi,
Ug sugod karon, ikaw na ko alagaron. Amen. Ug amen. Pag imong gidawat si Ginoong Hesus mga igsoon, sa imong kasing-kasing ingon na Ginoong maluluwas, welcome to the family of God. Ug karong adlaw, sakop ka na sa fellowship of the redeemed. Upat ka butang mga igsoon ay mong timanaan araw ikaw magasugod paglakaw sa imong Kristohan ng kinabuhi. Number one, you read the Bible. The Bible is God's word, and the Bible will once you read the Bible, the word of God, God will talk to you through the Bible. Number two, you pray. If God is talking to you pray, you are talking to God. Okay? So you talk to God in prayer. And by that, mga igsoon, isulti sa Ginoong imong gusto isulti o payoan sa Ginoong imong gustong payoan. Unya imo kanang payoan diha kang Kristo Jesus. Direct na mga igsoon, ha? Ayon ang hapit bisag asa kay para mo abot sa Ginoo imong mapakampo. Ikatulo mga minahal, pangitag fellowship diha sa imong lugar mahimutangan. O join sa ila para mutubo ka sa imong restohan ng pagtuo. Sama sa atong fellowship nga ni Natay, fellowship of the redeemed. Ha, mga minahal, diha pwede ka mutubo. Ayaw pa pa-member. We don't need members mga igsoon actually. Ang imong buhat na mga igsoon sa fellowship of the redeemed, learn from us. Learn from the Bible with us para matubo ka sa iyong Kristohan ng kinabuhi. Ikapat mga igsoon, share your faith para daghan po yung mga tao makita o kaluwasan nga wala pa makita kang Kristo. Amen? So yung mga buhaton, magsugod na ikaw sa paglakaw sa iyong Kristohan ng kinabuhi. Karoon mo ito sa pag-ampo sa may mga balatian. Kato may mga sakit, sama ni Sarahinto Gulis, no? Sarge will be praying for you today. Na akong higala nga na-assign na diha sa City Police Station sa Bislig. Dito may silang simbahan mga igsoon. Oga nagasimba kami silang simbahan dito sa may Tabon. So mao ka na mga minahal. Atong yan po mga igsoon ang balatian ni kapatid na Sarahinto Gulis. Oga ato sa mga igsoon na remember pag-ampo atong mga pamilya. So una kay mga problema sa kinabuhi, ato ka na yan po. Kung naan kay blatian, ato ka nang iampo. Kung naan kay problema sa salapi, ato sa ka nang iampo. Kung naan kay bisyo, gusto mong putlo na o gusto ka, ikapuy ka na ng bisyo ha, ato ka nang iampo. Kung ikapuy na po ka sa ibang pamilya, kay gubot kayong pamilya, ato po ka nang iampo. We will pray for all of you para ang panalangin sa Diyos magawang ka ninyo. And if you are not ready, pag-andam mo ko sa kama, sulip yung tubig. Mga igsoon, sama nini, nag-andam mo ang tubig. Kadiyot sa akong butangan niyong baso og tubig. Ano na. Alright. Here we go. Okay. So pag-anda mo sa kabaso, limpin tubig mga igsoon, alang sa pagpanalangin nato nini. Ato kinipanaginan na kinigamiton sa Ginoo ingon niya iyang instrumento alang sa atong kayuhan. And if you are not ready, close your eyes and bow your head. Let us pray. Amahan nga langit nun, nagaduol kami kanimuning orasa. Ano ay mga baso Ginoo sa among makamot, ka among yuitan, nag-ampo kami o Diyos ka imo kining panalanginan. O kining among makamot Ginoo nga among gitapion diya sa radyo o diya sa cellphone, imo ka nang gamitong instrumento Ginoo as our connection diha kanimo. Ama na lang ito, panalanginan kining tubig o Diyos, nga imo kining gamiton alang sa mga himala o mga milagro sa among kinabuhi. I pray, O God, in the name of Jesus. Touch your water, Lord, in the name of Jesus, and bless this water and turn this water into miraculous healing water in the name of Jesus. Amahan niya langit nun. Nagapasalamat ako sa imong gugma, sa imong kaluoy, o sa imong grasya ka namo. Salamat sa imong tubag sa pag-ampo namo, Ginoo. Nag-ampo kami, O Diyos, si Antong Tanang may mga batian. Among iampo, Ginoo, si kapatid na Sarahinto Gulis. Kaunto, O Diyos, imo siyang tandugon karon. Ayuhon sa imo iyang ibati igan sa hidlanat ubusip on in the name of Jesus. Nagampo sa kami Ginoo sa mga vertigo. Kanto may mga ibang bati karong Ginoo sa kalawasan sama sa mga ubo, sa mga sipon, sakit sa ulo, sakit sa mata, bisan pa sa may mga hilanat, sa may mga rabies, sa may mga cancer, sa may mga problema sa kidney, problema sa high blood pressure, bisan pa sa problema sa kataas sa sugar. Ginoo ako nagampo in the name of Jesus. Isa mga ito may mga arthritis, may mga rayuma. O Diyos, nag-ampo ako kanila. Tandugod mo sila, Ginoo, gamitin mo, O Diyos, ang mga tambal na ilang ginom karon, nga may mong instrumento sa kayuhan sa ilang lawas. Panalagin mo, Ginoo, ang mga tablitas. Panalagin mo, O Diyos, ang mga
ang mga maintenance, panalangin mo Ginoo ang mga herbal, panalangin mo Ginoo ang mga lana, ang mga tubig, og tanan Ginoo nga imong pwedeng gamiton alang sa kayuhan sa lawas sa imo mga anak, amo kanang giampo in the name of Jesus. Amo sa Dios kay baddong ang masakit sa lawas sa tao, pinaagi sa gahom ni Kristo ikan sa ulo hangtod sa lapalapa. Among hinindan o Dios ang masakit in Jesus name. In Jesus name. Amo sab Ginoo, gipasalamatan na imong tubag diin. O Dios, ako nag-ampo na ito, may mga problema sa kinabuhi. May mga nga kagool, kabalagka, kahadlok. O bisan mga Ginoo, may mga kasakit o may mga gumunhap Ginoo. Ako sab nag-ampo Dios, ito may mga problema sa salaping at tagbuon mo sila Ginoo. Bisan mga Ginoo, kanto mga eksyon na mga gusto Ginoo, mga baton o kabaguhan sa kinabuhi, na nag-ampo sa bisyo in the name of Jesus, Ginoo, tandugo mo sila in Jesus name. O God, ihatag mong kalinaw sa ilang kasing-kasing o kalipay sa ilang kinabuhi. Ubalan mo sila o Dios, karon og hangtod sa hangturan. Amo kining giambo sa gamhanan ng ni Kristo, among Ginoo ug manluluwas. Amen og amen. Hallelujah mga igsoon. Now mga inom na kita sa tubig mga igsoon. Sabay-sabay mga minahal, let us declare. By faith and by faith. Pinagpagtuo, pinagpagtuo, pinagpagtuo. In Jesus name. Amen. Sabay-sabay mga minahal. I said my word, and I healed your disease. I am the Lord. Praise the Lord. Your healing. By the way, ako ipahibalo kanyang mga igsoon. Alam niya, atong gusto mapablessing og tubig. Katong gusto mapabless og tubig mga igsoon, karong August 13, pagdala mong usagalong tubig na limpyo, ato ka ng panalanginan mga igsoon, na kana gamiton sa Ginoo sa inyong adlaw-adlaw ng pag-inom niini. Kung naamoy mga lana, no, mga igsoon, kung namin mga lana, lalang ko ito simbol kayo mga banyos. O bisan unsa ang mga inyong igamit ng mga tambal, ato ka ng ampuan sa Ginoo mga igsoon, inyong lang dadon. Inyong lang dadon diha sa atong Bible Study and Prayer Center, karong August 13, kaya ato ka ng panalanginan, o atong iampo sa Diyos nga, karatan kamiton sa Ginoo, inyong instrumento sa inyong balatian. Andal ito mga igsoon, butangig nga lang inyong galon, kaya basi makabaylo-baylo mo, ha? Siguro ang pagbuta o ngalan yung mabalon, kaya basing makabaylo-baylo, di na onya malain, lain na onya makuha yung galon. Magagubot-gubot niya ino, no? So, mao ka na maigson. O buta yung timaan, nga ka na, ikaw tagian ng galon na, okay? Sa atong pagpanalangin o tubig. Kung atay oras, mga minahal, magpasalamat ako kayo sa inyong mga ubang kanako. Dahil salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. O nga to sa kang kapatid na Ma'am Lerma Bilarmino Argillas, dagang salamat igsoon. Thank you so much for following us. See you again tomorrow, God willing. Same time, same station, and same FB Live. Karong mga igsoon, maghatanaw og benediksyon. Dawata mga minahal, ang gugma sa Amahan, ang grasya sa Anak, o ang pagdait sa Balang Espiritu Santo. Karong og hangtod sa hangturan. Amen og amen. Farewell, my friends. Hasta la vista. Dios mabalos sa indugabos. Dalagod ang Dios, kaya sa ang daghang salamat kaninyong tanan. Go with God and go in peace. Happy Monday to all of you. God bless you. Good morning. Sent your word, and you hear.